Ang dalan sa krus, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Pasiunang pag-ampo. Mag-ampo kita, nga hatagan unta kita o kaisog sa pagsunod ni Kristo. Mahigugmaong Amahan, ang imong anak nga si Hesus Kristo, nagantos alang kanamo, ug nagbilin og mga panag-ingnan, aron kami mosunod sa iyang mga lakang. Gipas-an niya ang among mga kasalanan, nagpalansang sa kahoy sa krus, aron pinaagi sa iyang mga samad, mahatagan kami og kaupayan og kaluwasan sa among mga kasalanan. Aron makapuyo kami sa kinabuhi nga matarong. Dasiga kami pinaagi sa iyang gugma. Agaka kami pinaagi sa iyang panig-ingnan. Tabangi kami paglakaw sa dalan sa krus. Tungod kay buot kami musunod kaniya. Subay sa sigpit na dalan, paingon sa kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa iyang ngalan nga buhi ug hari uban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang istasyon, ang katapusang panihapon. Nagasimba o nagadayag kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Unya, gikuha ni Jesus ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug miingon, "Dawata kini og mahina ninyo, kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako muinom ni ining bino hangtod moabot ang gingharian sa Dios." Unya, gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya, gipikas-pikas niya ug gihatag kanila nga nagingon, "Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako." Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, "Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Timaan sa akong dugo nga giula alang kaninyo." Pamalandong. Magpasalamat kita sa Ginoo tungod sa dakong gasa sa Eukaristiya. Wala siya'y gihikaw kanatong tanan. Pinaagi sa iyang kamatayon diha sa krus. Gitapos niya ang iyang kinabuhi ug gihatag niya ang iyang kaugalingon kanato. Ingog pagka. Diha sa Eukaristiya, gituman ni Jesus ang iyang pag-alagad sa paghatag ug kainit ug kahayag. Nagaampo siya nga walay hunong alang kanatong tanan. Dinhi lamang nato masabtan ang kahulugan sa Emmanuel. Dios uban ka nato. Muadto kita kang Jesus, ug mupuyo diha kaniya. Pag-ampo. Ginoong Hesus Kristo, nga nagapuyo uban ka namo, nangamuyo kami ni ining sakramento sa imong lawas ug dugo. Himua nga pinaagi sa pag-ambit namo sa imong kinabuhi, gipamantala ni ining pan ug bino. Makahalad unta kami ngadto sa among Amahan sa langit, ug usa ka gugmang tiunay. Makahalad usab unta kami ngadto sa among mga kaigsuunan, ug kinabuhing puno sa pag-alagad, sakripisyo, ug gugma alang sa kabulahanan sa imong gingharian.
Ikaw nga nagapuyo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong ginharian. Matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasaylo a kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babay nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigang walay katapusan. Amen. Ang ikaduhang istasyon, ang pag-antos dito sa tanaman. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Milakaw si Jesus, ug ingon sa iyang nabatasan, niadto siya sa bungtod sa olibo. Nikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nahiabot na siya dito, miingon siya kanila, pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Unya mipahilayo siya kanila sa gilayon nga maabot sa paglabay ug bato, ug miluhod siya ug nag-ampo. Amahan, miingon siya, kung buot ka, kuha akining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kundili ang imo maoy matuman. May mga anghel na mitungha gikan sa langit ug niligun kaniya. Ug samtang nag-anto siya sa kahilab sa hilabihang kasakit, nag-ampo siya sa labi pa nga mainitong gayod. Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Pamalandong. Sa atong kinabuhi, usahay mo abot ang panahon sa mga pagsulay ug mga kasakit na maoy makapatulo sa atong mga luha ug makapabuyang sa atong pagtu. Ginoo, liguna kami, kun muhimo o kuhaa kining kupa sa among pagduha-duha. Amahan, dili ang among kabubuton, kundili ang imo maoy matuman. Tudlui kami pagsunod sama sa gibuhat ni Kristo dito sa tanaman sa Getsemani. Hatagi kami og kaisog sa pagdawat sa tanang mga kahadlok og kalisang nga iyang giantos ni atong mga taknaa. Sama kang Jesus, ang Dios noong magtutudlo, kinahanglan mo agi kita sa daghang mga pag-antos og mga pagsulay aron kita makasulod sa himaya. Pag-ampo. Ginoong Dios, among mahigugmaong Amahan, sa panahon nga musangpit kami kanimo diha sa among mga kalisod, kaguol ug mga kasakit, hinungdumi kon giunsa usab sa imong anak sa pagtawag kanimo diha sa iyang kasakit ug kamatayon. Ayaw itugot nga magpadayon kami sa pagmahay sa among mga kasakitan, apan liguna kami diha sa pagtuo sa nga ikaw makita namo diha sa among mga kasakit, ingon man diha sa among mga kalipay, ug nga ikaw nahigugma ka namo pinaagi kaniya kinsa nagpakita ka namo sa imong gugma. Si Jesu Kristo among Ginoo. Amen. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, pasaylo a kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay,
Pinunoa, luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, pagbulahan usap ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang ikatulong nga istasyon, si Jesus gihukman sa kamatayon. Nagasimba o nagadayag kami kanimo o Kristo. Katungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo, ug hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siya og tubig, nang hunaw atubangan sa mga tao, ug miingon, wala ako'y labot sa kamatayon ni ining tawhana, inyo kining gusto. Unya ang tanang mga tao na nubag kaniya, kami ug amo ang among mga anak maoy datugi sa silot sa pagpatay kaniya. Unya, gibuhian ni Pilato si Barabas, ug si Jesus gipalatos niya ug gitugyan aron ilansang sa krus. Pamalandong. Si Jesus midawat sa iyang kastigo sama sa usa ka maanghop nga nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan. Gipili nila ang buhian si Barabas, uli kaniya. Giunsa man kita paghigugman ni Jesus? Iya kitang gihigugma pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka mahigugma sama kang Jesus, ihalad ang imong kaugalingon, isip sakripisyo alang sa imong isig katao. Pag-ampo. Ginoong Dios, mahigugmaong Amahan, ang gugma sa imong anak nag-aghat kaniya sa pagdawat sa mga kasakitan diha sa krus, aron kami makaambit sa himaya sa bag-ong kinabuhi. Buntuga ang among kahakog, ug himuwa kaming manggihatagon. Tabangi kami sa pagsagop sa kalibutan nga imong gihatag kanamo, aron among mabalhin ang kangitngit sa mga kasakitan ngadto sa kinabuhi ug kalipay sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi nimo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta paingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili kami itugyan sa panulay, inunua luwas sa kami sa mga dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang ikaapat na istasyon, ang paghampak kang Jesus. Nagasimba o nagadayag kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan.
Unya, gikuha ni Pilatos si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangkang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila og sapot nga dagtong pula ug nanuol siya kaniya ug miingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo ug siya gipanagpa nila. Pamalandong. Tanawa si Jesus, usa ka tawo nga gihukman diha sa usa ka makaulaw nga kamatayon diha sa krus. Musunod kita kaniya kay si Kristo mao ang atong hari. Ug magmadaugon kita uban kaniya. Usa kini kadaugan sa gugma batok sa daotan. Ang mapailubong pagdawat ni Jesus sa mga paghampak ug pagpurong-purong kaniya sa mga tunok. Usa ka mithi sa pagpaubos. Sundon ta si Jesus diha sa iyang pagkamapaubsanon aron sa atong pagkamapahitason ug pagkamasigarbuhon. Iduko nato ang atong ulo diha sa paghinulsol sa atong kasalanan. Si Jesus nagpadayon pagbayad sa atong mga sala. Nagpuyo siya dinhi kanato aron kita mabuhi alang kaniya. Mao kini ang misteryo nga nagtultol kanato ngadto sa pagkatinuod sa mga pulong. Si Kristo nagpuyo dinhi kanako. Pag-ampo. Nakakagahom nga Dios ang imong anak nga si Jesucristo, nakadawat sa himaya pinaagi sa paghatag sa iyang kaugalingon ug diha sa pagkahimo niyang imong sulugoon alang sa katawhan. Ang iyang gahom mao ang gahom sa gugma, diin gihatag niya ang tibok niyang kinabuhi alang kanamo. Kini matinud-anon niyang gidawat bisan pa ang kamatayon niya sa krus. Apan gibayaw mo siya ug himong Ginoo ug hari sa tanan. Itugot nga makaambit kami sa iyang pagkahari diha sa among pagsunod sa iyang maalagarong gugma, isip bag-ong katawhan ug magtutukod sa bag-ong kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi kaniya nga among hari o Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ama namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta na ingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, pasayloa kami sa among mga sala maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang ikalimang istasyon, si Jesus nagpas-an sa iyang krus. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Gitugyan ni Pilatos si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa, ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus ug niabot sa dapit nga ginganlan, dapit sa kalabera. Sa Hebreo ginganlan kini Golgota. Pamalandong. Sa tumang pagpailog, gidawat ni Jesus ang krus sa atong mga kasalanan. Gipas-an niya kini og misugod
sa iyang paglakaw ngadto sa Kalbaryo. Sundon ta siya aron makakat-on kita unsaon pagpas-an sa atong tagsatag sa kakrus adlaw-adlaw. Sundon ta ang iyang mga lakang kay nagbuhat siya pinasubay sa kinabuhi nga matarong ug naghatag sa iyang kaugalingon diha sa pag-alagad kanato. Sundon ta ang iyang gitudlo kanato diha sa Ebanghelyo. Kinahanglan nga mamalandong kita ni ining mga pulunga. Kun may buot nga musunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw o magsunod kanako. Pag-ampo. O Diyos, among amahan, diha sa imong anak nga si Jesus, gihatag mo kanamo ang matuod nga palas-anon ug matuod nga dalan nga among sundon. Ihatag kanamo ang kadasig sa pagbuhat sibo sa iyang mga panig-ingnan. Tabangi nga sama kaniya, makapuyo kami alang sa uban sa walay pagpaabot o ganti. Itugot nga maangkon namo ang iyang kinabuhi hangtod nga dadon kami niya nganha kanimo. Among Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Abot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa, luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang ikaunom nga istasyon. Si Jesus nahisukamod sa kabungkad sa krus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Milakaw si Jesus subay sa batuon nga dalan og iyang gipas-an ang krus. Samtang naglakaw siya, mianam kini pagkabug-at. Wala na niya kini madaog hangtod nga nadugmo siya. Tapan mibangon si Jesus og gipas-an niya ang iyang mabug-at nga krus ug mipadayon sa unahan. Pamalandong. Nahisukamod si Jesus tungod sa kabugat sa krus. Sa matag higayon nga magpakasala kita, nagdungag kini sa kabugat sa krus nga gipas-an sa atong Ginoo. Usa kini ka makaulaw nga panan-aw. Ang Dios nga walay sala, mao'y milukat sa atong mga sala diha sa krus. Makatarunganon ba kini? Dili ba kita manunta ang angay ilansang sa krus aron pagbayad sa atong mga kasalanan? Pag-ampo. Dios nga nahisukamod tungod sa kabugat sa among sala. Wag ta nga dinhi kanamo ang kinaiyas sa walay pagpakabana sa tinuod nga bahandi. Papasa dinhi kanamo ang pagtinguha lamang sa atmong kalipay. Dili unta kami magpakabuta sa mga hiwi nga among nakita. Ug andam unta kami nga mopabangon sa mga nahisukamod sa kasalanan. Kaluoy kami, Ginoo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag-adlaw,
ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoaluwas sa kami sa tanang daotan. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan sa pangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang ikapito nga estasyon. Si Simon Sireneo mipas-an sa krus ni Jesus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Samtang gidala nila sa Jesus, ikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Sirene, nga nagpadulong sa siyudad gikan sa Banika. Gidakop nila siya ug gipapas-an sa krus ug gipasunod kang Kristo. Pamalandong. Ang tanan nagdumili pagpas-an sa krus ni Jesus. Tungod ni ini, gipugos nila si Simon Sireneo pagpapasan sa krus. Sama ni Simon Sireneo, pasanon ta ang krus. Ang krus magsantos ka nato kay kini kinabuhi. Diha sa krus, ana ang kinabuhi ug ang kaluwasan. Pag-ampo. Dios among Amahan, tabangi kami sa pagsunod sa pinag-ingnan sa mapailubong pag-antos sa imong anak. Nangamuyo kami kanimo, hatagi kami sa grasya nga makatabang kami sa pagpasan sa iyang krus, diha sa paghupay namo sa kasakit o kaguol sa among isigkatawo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo, anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, ubot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa pangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ikawalo nga istasyon. Gikatagbo ni Jesus ang mga babae sa Jerusalem. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. May dakong panon sa mga tao nga nisunod kang Jesus. Ug pipila kanila ang mga babae nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya.
Unya milingi sa Jesus ug miingon, "Mga babaye sa Jerusalem, ayaw ako ninyo hilaki, kundi hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak." Pamalandong. Sa dinhi pa sa Jesus sa kalimutan, daghan ang nibabag sa iyang mga binuhatan. Ang mga Hudiyo, ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga Pariseo, ang iyang mga kaaway. Apan sa takna gayod kanus adaghan na nupak sa iyang makaluluwas na mensahe, dihay usa ka pundok sa mga katawhan nga naghimo og mga pagbayad sa sala. Nagpakitag tumang paghigugma nga nakahupay sa iyang kasing-kasing. Diha si Maria, ang iyang santos nga inahan, ug ang mga balaang babaye sa Ebanghelyo. Ngadto sa mga balaang babaye, diha sa dalan sa Kalbaryo, miingon si Jesus, "Ayaw paghilak alang kanako. Hilaki Hinuon ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak." Dinhi atong tan-aon ang kamanggiluloy-on ni Jesus. Nabisa nag-antos sa labing pait na kasakit, may panahon pa siya paghuna-huna o paghatag o paglaom sa mga masulugon. Pag-ampo. Ginoong Dios, makagagahom nga Amahan, na sinati namo ang imong mamugnaong gahom sa panahon nga makigtagbo kami ni Jesus. Tabangi nga makaila kami kaniya diha sa among kinabuhi, ug makabuhat kami sa iyang gibuhat. Itugot nga makatabang kami sa mga tao na nga nagkinahanglan sa among panabang, aron mahibalik diha kanila ang paglaom nga maoy makabuhi sa ilang pagtuo kanimo. Kini among gipangayo inaagi sa imong bugtong anak, si Jesucristo nga among Ginoo ug manunubos. Amen. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa mga taga-adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa mga dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ikasiyam nga estasyon. Si Jesus gilangkatan sa iyang sapot o gilansang sa krus. Nagasimba o nagadayad kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus. Gikuha nila ang iyang mga sapot ug gibahin sa upat, usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang biste nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay, "Dili nato kini gisiun, magripa Hinuon kita aron kung kinsa makapang panag-iya ni ini." Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, "Gibahin-bahin nila ang akong sapot, ug giripahan nila ang akong biste." Busa, ibuhat kini sa mga sundalo. Pamalandong. Giunsa kita paghigugma ni Jesus? Iya kitang higugma pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon alang kanato. Ang pagbahin-bahin sa iyang sapot maoy tataw nga timaan sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka nga mahisaman ni Jesus sa paghigugma,
ihalad ang imong kaugalingon. Ingog sakripisyo alang sa imong isig katawo. Mao kini ang tataw nga timaan nga ikaw migahin sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Kinahanglan nga mahisama kita ni Kristo, ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Kini ang labing hingpit nga paagi ug malaumon kitang mosunod niini aron mahisama ang atong hanahuna-huna, kabubuton ug kasing-kasing ni Jesus. Mag-ampo kita na si Jesu Kristo magpuyo dinhi kanato. Pag-ampo. Maluluyong amahan, gigugma mo ang taong manggihatagon. Kinsa mo hatag sa iyang kaugalingon, sama sa paghatag mo kanamo sa imong kaugalingon, diha sa larawan sa imong anak na si Jesus. Ihatag kanamo ang matuod nga pagkakabus sa kasing-kasing aron makat-on usab kami sa pagtugyan sa among kaugalingon diha sa imong mga kamot ug pagahin sa bisan unsa nga ania kanamo ngadto sa mga tao nga nanginahanglan. Himua kini nga sakripisyo nga among ihalad kanimo uban ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabut ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, pasaylo a kami sa among mga sala maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Huwag dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulan ikaw sa babae na tanan, ug bulan usabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang ikanapulo nga istasyon. Si Jesus nagbitay sa krus. Nagasimba og nagadayag kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Niya, usa sa mga kriminal nga nagbitay dito, nibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Duwa sa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ania dinhi gisilutan sa maorang silot. Apan ang silot natong duha, angay ka nato. Kay gisilutan man kita, sibo sa atong nabuhat. Apan siya, wala siya'y sala. Ug miingon siya kang Jesus, hinungdumi intawon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawa adto ka sa paraiso uban ka nako. Pamalandong. Ginoong Hesukristo, diha sa krus nagmitay ikaw tungod ka namo. Labaw ikaw nga mahigugmaon ka namo kaysa among paghigugma kanimo. Kay mibuot man ikaw nga magpakamatay tungod sa among mga kasalanan, magpaubos kita ug magbaton sa pagtuo. Pagtuo nga makakita kita og usa ka higala nga modala kanato ngadto sa kaluwasan. Aduna untay usa nga kanunay anaa, kinsa kanunay uban kanato. Si Jesus ang atong kauban diha sa atong paglawig sa kinabuhi. Ang kawatan diha sa krus nakakita og higala nga midala kaniya sa kaluwasan. Sama sa mahinulsulong kawatan, mangayo kita og kaluoy nga mapasaylo ni Kristo ang atong mga sala. Pag-ampo. Ginoong Hesukristo, ikawas mo ang mahinulsulong kawatan gikan sa pag-antos sa krus ug gidala mo ngadto sa kalipay sa imong gingharian.
sa adlaw sa among kamatayon. O Ginoo, mamatay unta kami diha sa imong grasya. Mamatay unta kami diha sa imong gugma. Mamatay unta kami diha sa imong kabubuton. Ug manghinaot kami nga imo kaming dadon agi sa putahan sa langit. Aron among maangkon ang kalipay nga way katapusan sa imong gingharian. Ikaw nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinnualwa sa kami sa mga daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae na tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang ika-onsing estasyon, si Maria diha sa tiilan sa krus. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan o ang igsoon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan. Babay, aniya ang imong anak. Ug miingon siya sa tinunan, aniya ang imong inahan. Sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Pamalandong. Sa diyang naghingutas na si Jesus dito sa krus, gihatag niya kanato si Maria, ingon nga atong inahan. Kining langit nung inahan may dakog pagtagad sa matagkalag. Gipili ni Jesus si Maria aron maiyang inahan. Ug mibuot siya sa paghatag kanato sa iyang kaugalingong inahan, ang labing pinili nga binuhat, walay buling sa sala ug ulay. Si Maria mao ay atong espirituhanong inahan. Nagatabang siya kanato labi na sa takna sa kamatayon. O Maria, among inahan, himuo nga tungod sa imong gamhanang panabang, dili unta makawang alang kanamo ang kamatayon ni Jesus. Pagpakita nga ikaw ang among inahan, ug uban sa grasya sa Dios, maningkamot kami kanunay pagpakita nga kami imong mga anak. Pagampo, Dios among Amahan, sa naghingota sa Jesus dito sa krus, si Maria Santissima, iyang inahan, miunong kaniya, ug miambit sa iyang mga pag-antos. Hinaot nga kaming mga sinagup nga anak ni Maria, mahiusa uba ni Kristo diha sa iyang pag-antos o kamatayon, ug makaambit sa iyang pagkabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi. Siya nga nagpuyo ug naghari uban kanamo, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoan luwas sa kami sa tanang daotan.
Amen. Paghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras ug sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, ug sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang ikadusing estasyon, ang kamatayon ni Jesus. Nagasimba ug nagadayag kami kanimo, O Kristo, kay tungod sa imong santos na krus, gitubos mo ang kalibutan. Niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, giuhaw ako. Dito, may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlod silag espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human nakatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya o namatay. Pamalandong, magampo kita nga to sa Ginoong Hesukristo na pinaagi sa iyang maluloyon o balaan nga kasing-kasing. Madala niya ang tanan nga to sa iyang kaugalingon. O kung iisa ako gikan sa yuta, danihon ko ang tanan nga rika na ako mismo. Gikan sa krus, diin kita nakakaplag o kaluwasan. Gidani ni Jesus ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Gihalad niya ang iyang kinabuhi, aron pagdala diha sa iyang kaugalingon sa tanang mga kalag. Karun tua na siya sa langit, nagapakita sa iyang mga samad ngadto sa iyang langitnong Amahan. Ug ang matag kalag nga maluwas pinaagi sa iyang gahom, pinaagi sa iyang dugo, may iyang himaya o kadaugan. Buot siya nga muhimo o usa ka piniling panon nga maluwas pinaagi sa iyang dugo o pinaagi sa iyang krus. Ang tunhay nga ginharian nga iyang ipakita sa Amahan, ingon nga iyang ganti o himaya. Pag-ampo, Ginoong Hesukristo, diha sa krus nagpakamatay ka o giula mo ang imong dugo aron kami mabuhi o takos nga mahigugma. Sa katapusang panihapon, mikuha ka og pan ug bino. Isip timaan sa paghatag mo sa imong kaugalingon nga among kalanon ug ilimnon. Ug gitudloan mo kami sa paghigugma ug pag-alagad sama sa imong gibuhat. Pakiguban ka namo ug tabangi kami. Pagsaksi kanimo aron mahimo kaming angayan sa pag-ambit sa imong pagkabanhaw. Kay ikaw ang among Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoaluwa sa kami sa mga dautan. Amen. Paghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, paingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Thank you.
ang 13 nga estasyon, ang paglubong kang Jesus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Sa pagkasawom sumna, niabot ang usa ka dato ang taga Arimatea, nagginganlan ni Jose, usa ka tinun-an ni Jesus. Miadto siya ang Pilato o gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa, gikuha kini ni Jose o giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino o gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan. Nga bag-o pa lamang niyang gilungag liha sa usa ka bato. Unya, giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa bultahan sa lubnganan. Ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod dito nga nagtan-aw at bang sa lubnganan. Pamalandong. Tan-awa ang gugma sa Ginoo. Ang iyang gugma alang kanato. Kinahanglan mahigugma kita sa atong langit nung amahan, sama sa paghigugma nga gipakita ni Hesukristo. Angayan kitang mahigugma sama sa paghigugma ni Kristo sa atong isigkatawo, bisan hangtod gayud sa paghalad sa iyang kinabuhi alang kaniya. Dunay usa ka matang sa gugma nga naglangkob sa pagpuyo diha sa grasya. Nagatubo kini hangtod nga maabot ang hingpit nga pagkahiusa kang Jesus. Pag-ampo. Makagagahom og way kinutubang Dios ang imong bugtong anak mikunsat ngadto sa mga minatay ug nabanhaw sa himaya. Sa imong kaayo banhawa kaming imong mga katawhan nga gilubong uban ni Kristo diha sa bunyag. Aron mahiusa uban kaniya diha sa kinabuhing way katapusan sa langit. Kaniya nga nagpuyo ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Amahan namo nga nasa langit, pagdaigo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Sailuwa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwa sa kami sa mga dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulan ikaw sa babae na tanan, o bulan usab ang bunga sa tiyan mo, si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo, na ingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ika-14 estasyon, ang pagkabanhaw ni Jesus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Tapos sa adlaw nga ipapahulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena o ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya, dihay kusog nga linog. Ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang bisti. Nangurog ang gwardiya tungod sa hilabihang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya ang anghel miingon sa mga babay.
ayaw ka mo kahadlok. Nasayod ako nga nangita ka mo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya, sumala gayud sa iyang giingon. Umari ka mo, ug tanawa. Ang dapit naggilugngan ug unya adto adayon ug sutihi ang iyang mga tinun-an. Nga nabanhaw siya. Ug karon, naguna siya ninyo sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya dito. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa, midali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok. Apan nangalipay. Ug nagdagan sila aron sa pagbalita sa iyang mga tinun-an. Pamalandong. Mamalandong kita kang Jesus nga nabanhaw ng Kristo. Ani ang atong kinabuhi. Sama kang Jesus ang Dios nung magtutudlo, naglakaw kita. Latas sa daghang mga pag-antos o mga pagsulay. Aron mo dangat sa himaya. Dili ba di ay kinahanglan man nga si Jesus mo antos? Og pinaagi sa iyang pag-antos, musulod ngadto sa himaya. Ang dalan padulong sa langit sama sa dalan sa Kalbaryo. Diing dito namatay si Jesus. Apan nibangon siya o migula gikan sa iyang lubnganan, nga mahimayaon diha sa iyang pagkabanhaw. Pag-ambo. Dios sa kinabuhi o gugma. Nalipay kami aron karon tungod kay si Jesus na banhaw o nagsugod siya pagbanhaw ka namo diha sa pagbunyang. Padayo na dinhi ka namo ang buhat sa pagkabanhaw. Ihatag ka namo ang kalipay o gugma samtang nag-alagad kami kanimo o sa usag-usa ka namo. Itugod nga ang imong espiritu maghimo ka namong gawas nun sa pagdalag paglaom o gustisya ngadto sa tanan nga naa sa among palibot. Hangtod nga banhawon mo kami aron makaambit sa imong way katapusang kalipay. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus, ang among nabanhaw nga Ginoo. Kinsa nagapuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hantod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo nang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa amo ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Paingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.